balat sama sa among kauban nga si Reimer. Ngayon na nakadako unta nga balat mo magawa karon pwede na muli. Balat kay kami kayo hapit na tanawa lang ninyo hapit na may mga dagat kayong dagat kon dugay na gami wang kalikod dagat unas ka rondol unas karon. Asin nagabot na to dire dito dili panginhas ligo gini paingon ba. So, among dagan day hinay ra nga dito ba hindi kadaliko. So, ilan ninyo tanawa ng speedometer dia kay guba na. Pero among tinuod yung dagan mga 120. Oh, kani mo sa kanana awa mo napsa. Dali ra kayo namo na overtaken. Atong kauban na mo. Among baho rayang mapsan in taon. Kasikin kaya kasi mga balat ron ba otto na siya ating katulog na. So dito raw niya mga kasikin tanawan ninyo inagabot na mo. So bye bye.